Naitulo ka babae nga nasulat sa Biblia nga grabe kayo ka immoral, mga makasasala kayo mga higala. Sikat kay ni silang tulo sa Biblia. Unahon natutong usa nga panahon nga si Yeshua, si Jesus, nakikaon sa usa ka balay. Gi-invite siya nga mag-dinner. Sa dihang nay ni sulod babae mga higala, unya kaning bayhana sikat kay ni siya nga makasasala. Ingon ang Biblia, she's a sinner. Ug kining bayhana ni sulod lagkalit, nagdalawag alabaster jar, ug mikalit lang og luhod at ubangan sa tiila ni Yeshua. Sa dihang nihilak siya mga higala, ug siyang luha iyahang gi hugasan ang tiil ni Yeshua gamit iyang luha, gi trapuhan niya ang tiil ni Yeshua gamit iyang mga buhok. And of course, gibuak niya ang alabaster jar, gi-anoint niya ang tiil ni Yeshua. Pagbuhat sa babae ni ato, grabe kapalag, nimpalag ang mga tao. Ingon sila, kung propeta ning tawhanan ni, kung propeta ni si Yeshua, dapat makabalo siya nga katumbayhana nga nanghugas siya ang tiil makasasala. Kung propeta na siya, nga nung gitugutan niya nga ang usaka sinner. Maybe she was a prostitute or adulterer. Maybe sikat siya nga daghan kay lalaki nga nakahilabot kaniya. But still, katumbayhana mga higala, nasayod siya nga ilado siya nga makasasala siya, pero wa siya ipakialam, no? Wa siya ipakialam kung unsay sulti sa ubang tao kaniya, apan miduol gid siya. Miluhod at ubangan kay Yeshua. Unsay naitabo after ato? Ang ingon ni Yeshua, mga igala kabalmunsa, gipasaylo niya ang babae. Imagine that. Nga kanimbayhana ni grabe kahugaw, pero katong act niya nga nagpaubos siya kay Yeshua, mga igala. Katong act niya nga, grabe ang hilak niyang i-worship si Yeshua. Giingnan siya ni Yeshua, mga igala, your sins are forgiven. Sabi siya pa, gipasaylo na imong mga sala. No, grabe kayo. Remember this, isa to siya kamakasasala nga babae, gitagaan og chance ni Yeshua. Ikaduha, katong woman caught in the act of adultery. Kani sikat po kini nga babae, nga niduol ni kay Yeshua mga igala, kay gidala ni siya sa mga tao kaniya because she was caught in the act of adultery. Kanang caught in the act ba, kanang nadakpan nga kamulong ginabuhat ang mong sala. Sa dihang ang balaod ni Moses nagasulti nga pag once naga-adultery ka, angay kang batuon hantud mamatay. So ang gibuhat sa mga tao, gidala niya itong babae nga nadakpan nila, gidala nila sa tiila ni Yeshua. So what happened? Ingon itong mga tao, magtutudlo, kanibayhanan ni sakpan na muni nga nagbuhat itong adultery. Ingon ang balaod ni Moses nga kinahanglan ni batuon para panisyan o silutan kini. Ang gibuhat ni Yeshua mga igala, niyuko siya na siya gisulat sa balas. And of course, magiging nakabutang sa Biblia, sige sulat niya sa maong yuta. Apan pagtindog niya, ingon din siya, kung kinsay walay sala, may unang mulabay sa primerong bato. Sa hinahinay, ipambiyaan nila ilang mga bato, nilakaw sila. Ugitanaw niya ang babae, ana siya woman, asa naman itong mga nag-accuse kanimo? Ingon ang babae, wala na sila Lord. So ingon po ni Yeshua, ako po dili po kumaka-accuse nimo. Now, unsay naitabo nini? Gi-break ba ni Yeshua ang balaod? Siyempre, balaod gito ni Moses nga gihatag sa amahan nga silutan ng mga adulterous. Pero unsay naitabo? Gi-break ba ni Yeshua ang balaod? Ang tubag, wala. Wala man miingon si Yeshua nga ayaw ninyo labay bato. In fact, ang ingon ni Yeshua, sige, labay ninyo bato. It means, wala giguba ni Yeshua ang balaod. Ingon siya, sige, labay ninyo bato. Pero ang mulabay, una, katong walay sala. In other words, dili against si Yeshua sa balaod. Apan katong hitabua mga igala, gitagaan ng ginyag chance tong babae. Gitagaan ng ginyag paglaom ang babae nga makahinulsol. In other words, kung makaduol dayta kay Yeshua sa yantiilan, just like atong kaganina bitaw a woman with an alabaster jar, the same gyapon ang kakahitabo sa atong babae nga caught in the act of adultery, pag once di makaduol ta kay Yeshua, matagaan gilitag paglaom, matagaan tag hope, matagaan tag chance, no? Grabe ka amazing mga igala. Grabe ka amazing ngayang grasya. In fact, ingon din si Yeshua atong babae, ako po dili ko maka-accuse kanimo. Why? Ingon sa balaod ni Moses, na kinahanglan og 2 or more witnesses para maka-accuse sa usa ka tao. So nang hawa naman tong mga tao, si Yeshua na lang og ang babae ang nabilin. Moto nga nakaingon si Yeshua nga, I cannot accuse you. Di po ko maka-accusar nimo. Kaya syempre, sa balaod, kinahanglan mag-duha o tulo o more pa para maka-accuse. Klaro lang yung kayo mga higala, ang gitagaan lang yun ni Yeshua og chance ang babae, og ingiingnan po niya ang babae, go and sin no more. Siya nga lakaw og ayaw na pagpakasala. Grabe og chance gihatag kaniya. Muna, the same sa tuwa mga higala, the same sa tuang tanan.
ayaw kawala og paglaom. Kung naminaw ka sa kuha karun, na wadaan kag hope, maybe na-discourage ka sa ministry, maybe mao'y rason nga ni-backslide ka, maybe mao'y rason nga wala na ka nibalik sa imong simbahan, kay na-condemn ka sa imong mga kauban, or maybe maulaw na kagbalik, kay nakasala ka, grabe kayo. Mga higala, remember this. Pag once mo duulta kay Yeshua, naagyo tay chance. Pag once mo duulta kay Yeshua, naapagyo tay hope, naatay paglaom. Ang ikatulong babae nga itong isgutan, mga higala, kanisikat yukay ni siya sa Old Testament. Ang pangalan niya si Rahab. Kani si Rahab, mga higala, nakabutang yun sa Biblia nga prostitute yun niya siya. Ang prostitute, mga higala, ilado nga ginabaligya ilang kaugalingon, ilang lawas para maka, syempre, makakwarta baka or unsay makuha nila. But still, ilado ang saka prostitute kaniadto nga daghan na juka yung lalaki ang nakahilabot sa iyaha. Nahibalaan ni Rahab, mga higala, nga ang Ginoo sa Israel, grabe kabalaan, grabe kagamhanan. In fact, nabalaan niya kung giunsa pagluwas sa Ginoo ang mga Israelites gikan sa Egypt. That is why nag-decide siya nga maghinulsol. That is why naka-realize siya nga kinahanglan baghuon niya yung kinabuhi, kinahanglan siya grasya sa Ginoo. Na-realize niya nga nanginahanglan siya kaluoy gikan sa Ginoo. Moto nga, pagkahibalo ni Rahab nga naiduha ka spies, mga higala gikan sa Israel, iyahanggi proteksyonan na ng mga spiya, mga spy, no iyang gitabangan. Ug nahinaot siya nga, pag once nga mag-rule na si Almighty dito nga lugar, dito sa Jericho, nga ma-spare ang iyang life. No, by faith, gitaguan niyang duha ka spy para siya mismo, muabot ng panahon sa paghukom sa Ginoo dito ang lugar, ma-spare siya o maluwas siya. Moto mga higala, grabe kay nahitabo sa kinabuhi ni Rahab, isa ka prostitute nga nangay pasaylo sa Ginoo, gitaga ag chance ug naluwas gipasaylo sa Ginoo. Grabe. Prostitute nga gipasaylo sa Ginoo. So mao to mga higala, tulo ka babae nga mga immoral nga nasulat sa Biblia. Gitagaan sila ag chance sa Ginoo. Gipasaylo sila sa Ginoo. Kay nangayo sila pasaylo ug sila willing maghinulsol, willing sila nga mausab ug nagpaubos sila sa Ginoo. Mga higala, di pa jud ay ulayhan tanan maski unsa pa mga salatong nahimo sa tung kinabuhi. Pag once di ay muduol ta sa ilans Ginoo, mga itagpasaylo, magpaubos ta ug willing ta mausab, willing ta nga biyaan nato tung pagpakasala, iyahagi ditang pasayloon. Mga higala, it's not too late. Di pa jud ay ulayhan tanan. Balik na sa Ginoo.